kami ni Mother guys. Kung ako na mas mimik, iwa pa nakuha. Nga si Mother kaya naka-upload naman. Ulan magod kanina guys. Sige lang ulan. Karon naghapon ng ulan. Ilang madugo. Hugot kayo kung kita ba siya ilista na kadali. Nag-jet ko. Let's know mo, no? Bitch, let's know mo. Dili rin ako kakatulog kay Vigil. Magkamay pa ka na mo gikuha. Dili, mandali ramang kagigol. Dili na lang katulog. Nadili ko, Vigil ka. Guli naman me. igor ang pagkaon. Balay. Palit ko. Overtime si Mother guys. Nag-overtime. Lagi na nagkorta na ko ah. Papunta ka karon. Wala. Aman mo kuha. Dala na akong dami. Dihanan niya gibutang sa kurdiso. Dala na akong butang oh. Maruro gid kami ha. Marunong gid kami. Palit ko lang. Ibutang na ito. Uwag gid kasi punula. Palit ko. Mahal ka guys. Wala tayo yelo nga kanon. So kanatong kanon karon. Magbasoy ko. Talbos ng kamuti. Hi guys, good morning. Tagbaboy guys. Man ako nagkaligo.
Mga sipat. Muna ko hindi sa ng pansin. I see. Sabah. Mga sila kasikap na guys. Kapag yung pero likod ko, hindi ko magsugaton. Tubig guys, kaya wala nag-agas. Schedule sa mong tubig karon guys. Yung man nag-agas, basig nakuan ra patulad tong kuan basig napuwas. Uga na sa dangdalan karon kay init. Dali ra siya kauga basta init guys. Pero niya sapon pag mag-ulan na danlog na pod. Tas-tasad bayaan ko ano. Ba, kuan danlog ay dalan. Tas-tasang danlog kung mag-uwan. Nang pag ang ligid sa motor upaw na dali ra mo digyas. Gabi nagkuha minimimi gabi dani yo hapit mi nakalapos. Pero aman na may problema basta muhawid lang ang brake. Balag danlog. Dani ko kay stakan dani. Punduhan siya. Kaya nabuslot na rin yung among host ni day. Daga na kay buslot sa among host. Si Alan dani ang pinaniling kung asag agi. Kaya dami o. Pertid kalasak. Kapunduhan maganda na. Danlog ka ay dayon. Ako na ko di kugsak eh basta si Duidoy drive. Kaya si Duidoy di kabalance. Katakilid kay bubo. Pag katakilid ana di ba siya katukod. Labi na katunda ko nga motor. Katukod kaya yun itong kami kapila mi dani doy na kuan lagpot gug ko agyan rin ako siya ng kawas sa ay nanay kaya lagi ni
Kaya ka pa lagpot palagi. Puno ilang punduhanan na ng tubig. Gabi ira man ko mag-agas. Gabi ira ng schedule. Nya. Agkawala siya. Biski gamit na kay buntag na. Akong igamit pag banuwas tangkal. Na-stack sa tab. Ito subayon kay basig na. Buwas dani. Grabe kay katugnog kay karon guys. Tapos gabi mura magikusa. Nagkurog-kurog ko sa katugnog kay si Alan nagbigil pa man. Wala ko naguban kay lain akong ginhawa. Ang agas man. Wala man nagkuan. Wala man siya napuwas. Mga da nagkapuwas guys. Wala man oh. Nasungsungan galing kong akong pandag to. Agas man siya oh. Tulo man di na agas kaya tulo. Ito na ko kanang di basig nasungsungan. Hikot lagi ni sa wifi oh. Kulit na ta guys kay basin dito na sungsungan. Kita ko kung ano anang wire sa wifi. Ato ni mo halayan. O ganan ni siya karon kay wala naman nag-uwan. Wa man nag-uwan gabi eh. Nagbuntag man may ulan ya init karon oh. Grabe ka init karon oh. Grabe ka init guys. Unya sa hapon ulan. Kastakan na mong dalan guys oh. Kastakan sa tubig. Kanada na isapa dia guys. Sapa na dia dapit. Napay mga balay dia. Ligo kong ugangan guys, ikaliguan. Hindi na napakaligo kong ugangan kong siya ra. Sinundaha siya sa yan. Asawa. Ato tato sa iyang balay sa iyang papa ni Alan guys. Kuha tag limonsito. Limonsito may akong inumon kada buntag. Tangang ininit. Mingaw man, mingaw. Tulog yung papa na tulog. Yan papa na ni Biling. Kaya si LG. Naglakaw. Sus, di man sa takabot ay ihabog man. May daghan mo po, pero gagmay pa. Habog man guys. Tidak kan dagos taas oh. Pero perti kahabog. Ang kasaka.
ra kabuk guys. Kaya di ko kasaka. Uli na ta guys. May kayong tulog siyang papa ni Alan. Siya ram gud sa mabilin niya. Tulog din na siya. Tuluga din na siya dayon. Mura niya itong nakuha ng limonsito. Dagan limonsito pero di na ako mabot. Ako mabot kay haperting habuga. Mingo kayong palibot guys. Kaya dito sa ubos walay bata. Kaya ito sila spikas. Daniel. Ako ray bata. Bitaw. Magkuhan ko guys manglaba. Magkuhan ko labanon. Marang bata kan hilak. Kan yung mga uga naman eh. Ako na ni panghiposon yung mga uga na ni. Unya na ako sa gabi magadtila ni mother guys. Ay lagi hapon. Kaya manglaba pa ko. Kagabi yung video na-upload na ni Riluna kayo. Manakaskwela si Riluna gapon kaya na abutan man pag uwan kaysa yung kay ulan na si Riluna naka-upload gapon sa yung video. Napagabuat to na ko dito naka-upload na siya. Sayo siya naka-upload mga udto, naka-upload na. Yan. Unya. Hapon ako magadto kay manglaba pa ko. Udahan guys, salamat sa inyong tanan guys, sa inyong suporta, sa inyong pag hindi pag-skip sa aking ads. Daghan kayong salamat sa inyong tanan. God bless you all. Bye sa inyong tanan guys. Samping kanunay.